Hapon na din eh. Kana? Yo, isa ba kayo makakuha na? Makaupaw. Ada ang makaupaw po. Ano yung kasing turok na eh. Pre, ako na po pre. Ha? Mandatory mo ni pre. Di na puti ka pre. Galing harap ko na pre. Lingkod si pare, ikaw. Ikaw report? Ako na pre. Oh. Okay, ikaw man na. Ako na pre. Parinjo ko. Nasdi ko na ko parinjo. Gatang-atang po. Okay. Pahuay na sa paw. Kini lahi ning kuan kanang juk-juk lahi puning seryoso to ni pre kay matay para makakaunta pa ni unto ni. Buto ma oy. Seryosohon ta ni. Takilid man kaniya. Silbi ni trabo ni. Tungag ali po do kay. Anta ba? Ayo kay buka kayo. Buka kayo. What? Ay na magkagnilingkuran mo. Manupulot man ka. Agay. O magkay kuso. Seryosohon ta ni. Sa orasan dayron. Ito na. Ha? Di, tanaw to na. Uy, alas po sino man ay banto bra. Gutom ning galitid. Saan na oro magalubog mais. Seryoso ni guys. Ay wala pa may kaon pa ni udto. Uning amuning dirhan og din. Ah, ni. Sik katao. Mga duha o tulo kay na nagtabangay di sila nagtulungay. Ano ba? Sa? Nagtulungay. Tulungay daw. Tagalog mo na. Usa ni Tagalog anang tabang? Tulungay. Tiyoy. Tulungay. Tulungay man. Ang Tagalog sa tabang, tabanganay. Buano man na. Tiyoy. Buano. Wala mo nag-aral. Aral nga grito ko. Eskwela raman mo. Grito biya ko. O mag-aral biya ko. Asam ka nag-graduate? Sa kuan. Paralan. Paralan ng eskwelahan. Paralan ng eskwelahan na. Ikaw ning utana sa ko asa ka graduate? Ikaw asa mo graduate po? Dito sa kahuyan. Biyabasan kining isa. Ah, banto gra kay mga ulo mo biyabas. Banto kayo graduate and oh, ligid na lang. Ligid ka puting kahoy. Wala sa biyabasan pa ingon. Biyabasan. Puro pahambog graduate. Okay. Uy, ulay ko gingon nga tindir agre akong tapos. tindir siya. Na. Nga mora nang ingon tabawon ligid. Kung sabay Tagalog ni kabuting kahoy. Ha? Balanghoy. Balanghay. Wa sila katagan. Balanghoy? Oh, balanghoy. Ni puto. Oh. Oh, maluto. Puto. Puto na siyang maluto. Pero hilaw pa, kamuting kahoy. Kamuting kahoy no. Dagang yung purpose ani bro. Pwede ni sa imong kasabakik. Pwede ni sa imong kuan, asukal, kasaba kik. Pwede ni sa imong ano, kining harina. Namo na yung anak kasaba kik. Harina. Gahi mo gini. Gahi na pre. Marina? Marina ba? Marina man imong gini. Pwedeng. No. Sa man yung gibuhat? Santaon, yusa man gina kong trabaho oy. Unsa din di trabaho din eh. Dre o apil dre. Ay sige libot-libot ka sa ano. Mo pudoy. Tama kung likod na uga ba. Sa ano man Grabe nitag likod. Hapon na din eh. kana? Yo, isa ba kayo makakuha na? Makaupaw. Ada ang makaupaw po. Ano yung kasing turok na eh.